RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga pinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Shirley, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka mga anak. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa among ginikanan. Naamang ko'y nag-abang ani sa unang panahon nga daang kinaluoy rasad sa akong papa nga karon patay na. 20 pesos ragod ang monthly nga abang nila. Pero aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kapaho naman lang kito eh. Ngano ka? Siyaro ka diha. Waka katimaho sa bahong lunang. Oh, karon? Ay, wa pa rin ka maanad, ana. Kapoy yun kaayo ng atong silingan da nga namuhi og itik og baboy. Nga may gibuhat silang gamay nga lunangan sa itik. Kung ang hangin gani mugikan sa ila, baho yun kaayo ang lunang anang hangin. Kalagutak kay na sila da. Nihawd na gina sila nga dili man ilang yuta. Oh, nagabang makana sila. O lagi, nagabang. Nihangyo na silang papa sa unang panahon nga magtukod og bayad diha sa among yuta. Unya nakigsabot nga moabang ra og 20 pesos. Hangtod karon wa gyud increase. Kaya sa umam ko na sabot lang papa sa unang panahon. Gamayer sa baanang bangaw eh. Siyempre, kung sa nagrong tuiga, musaka na sa unta ang ilang abang. Sasaka oy. Kami man hinuoy lalison nga mo'y tag-iya sa yuta. Ay, kisa muka na gid ko anak nila diha. Hasol na gid kay sila. Di ka bayaran og 20 pesos ang buwan ng kahasol ang mga tawana sa among yuta, oy. Ako inos mama, bi. Nga amo na napapahawa ang mga tawana. Ha? Unya, mamahawa ka? Uy, mo sila mahimo, no? Kaya nangabang ra na sila. Og kami ang tag-iya sa yuta. Ay nalang pagpagitag sa amok ko, Shirley. Ma, Ibuhis ni mong imong kinabuhian ng mga tawhana. ha? Ngayon naabot man taan ng istorya, ha, ma? Papahawaon ra bang gud nato sila?
Ay, kaniadto pa kung naghangyong papa ni mong sa buhi pa to, gapapawao na lang na sila. Kayon saon naman lang kung amo nang bahinon ning among yuta ninyong mga anak, o kung gamito na unya ninyo ning lunaa, unya naa na sila. Mao man gani, igno lang nato nga gamito na nato ang yuta, ma. Kay tarungo na natog bahin ng yuta, mintras naa ka pa nga makapatunga na mo nagsuon o makasaksi sa pagpuyuan ng mga tawhanan ni Papa sa una. Pero kuan magkutsili, mga isog manggunang mga tawana. Ha? Uy, ayaw ko ging na, ma. Nga kita na hinong tagiya sa yuta ang mahadlok nila. Uy, di na mahimo, ma, oy. Atong ingnon nga, magbahin na kanamo sa among mga luna kung asa mi. Ay, pero tarungon lang natos pagsulti, ha? Di nato ipaagis kainit sa oday. Unsay papahuaon ba? Nga kadugay na namong nagpuyo din Buhi pang inyong amahan. Ug usa pa. Nagabang mami din Ay, wala ginoy, Ramon. Pero noy, gamito naman na mo ang yuta. Usa? Amo na nang bahin-bahin nung managsuon, mintras buhi pa si Mama. Dili. Dili mi mo pahawa din kay dugay naming nagpuyo din Onsa? Dako gid mo problema nang nagpuyo sa among yuta. Suod man kuno ni Papa kaniadto gud sila. Og diha na nausap ang pagtagad-ani nila namo, dihang gisugdan na namo sa pagkumbinser nga papahawaon na sa among yuta. Gahi na gid kaayo silang papahawaon. Murag ila nang giangkon ang mga 1,000 square meters nga ilang giabangan og 20 pesos sukad pa kaniadto sa buhi pa si Papa hangtod karon. Unya, unsa man di kasabutan nilang aning Papa, ma? Ha? Niya nang tawhanan nga nag-abang? May gipirmahan ba silang Papa ana nga mag-abang sila dog 20 pesos ang buwan? Dako-dako na magod na kaniadtong 20 pesos. Ug suod ra sa blagi na silang Papa nimo. Ug yuta ra masabang ilang giabangan. Sila ang nagbayad diha. Unya, nagpa-half concrete ra ba na sila silang bahay, ma? Og may extension pang babuyan o kanang ilang CR nga siparit sa ilang bahay. Di kaya unta sila magpa-concrete sa ilang bahay, uy. Dili ko na ilang yuta. Ay, di na lang ta mangita ko, Butcheli, oy. Babae man unta ka, ikaw man hinoy isog kayo. Kontrahan ka unya anak nila. Ay, ma, di ta mahadlok-hadlok ka na ilang kontrahan ta nila. Dili na ganahan andan ta nila. Kinala ato yung pangusgan ang pagpapahawa anak nila, ma. Haso na ka na sila, oy. Ay. Bao na gud kay nga itong hangin sa palibot tungod ng ilang mga binuhing hayop. Magpatawag tag meeting na mong nagsuon, mabe. Pagtawag meeting, nga magbahay na mi sa yuta. O kung mahimo, ipatawag ta ng mga tawhanas barangay. Shirley. Ipatawag pagi ko niyo sa barangay. Usa ba gani tuyo ninyo? Naibaw naman siguro kanoy. Og maong gipatawag ka namo. Kay dili kang madaghang yung hinay. Imbis nga ikaw magpaubos ba? Kay basi madapa na mo og lugway ang imong pagpapuyo sa among yuta aron makapangandam sad mo. Pero no ikaw maninong isog kaayo. Mao ipaagi ta lang nagligal nga paagi niya. Tan-awon ta og asa taan ni mga bot. Kung magdako taan pangitan lang danog abogado nga makadepinsa nimo. Usa? Ha! Garaan na ning anak ni mo, santa. Noy, nagsaligra manggod ka nga okay ra ka islang mama og si aning papa nimo kaniadto.
Pero karon kami naman ang mga anak ang mugamit sa yuta. Mao nga mahimo ba, Noy? Hinahinay na magpahawa sa among yuta, ha? Kaya mo naman ang bahin-bahin nung managsuon. Dili ko mo pahawa. Kaya dako na kong gasto sa kubay. Nay Ramon, Yamat ko niloon. Noy, niyaman ta din aron mahusay. Unya, aware man jud ka nga nangabang ka lang sila yuta. O pila to, 20 pesos ang buwan? Mamalay, abangan pa na mo sukat pa kanyan to. Kung imo pa ng yuta, Noy, mo sugot ka nga abangan lang na og 20 pesos ang buwan. Di ba? Di ka masugot, no? Maong pasalamat kang gipaabang ka lang og inunanang nga kantidad, Noy, suot sa pila ka tuig. Di nakalkansi na, Noy, Kitang mga nangabang lang o nakipuyo sa yuta o kita mehemo kung papawao na kay gamito na sa tagayang ilang yuta. Kung pabawaon gid ko ninyo, bayrin ninyo ang akong bahay og 70,000 og pangitai ko ninyo og relocation site. Unsa? Grabe ka bagagnaong ning nangabang sa among yuta lagi. Di nga akong gisultihan ang akong usa ka igsoon nga tuwa sa gawas magtrabaho. Willing siya nga mobayad sa bay ining nangabang sa among yuta. Apan, suwayan ko nun namo og hangyo og 50,000. May pangutana ko ug mao kini ang mosunod. Unang pangutana, kini nangabang sa among yuta og 20 pesos ang matagbuan sa mga 1,000 square meters nga iyang giokupar. Makatarunganon pa bagod ni? Among papahawaon pero di man mo pahawa. Ikaduhang pangutana, gusto na mo siyang papahawaon kay gamito na namo ang among yuta. Apan, pabayran man niya og 70,000 ang iyang bay nga half concrete. Angay bagod mi nga mobayad ini? Ikatulong pangutana, matod pa niya kay amo siyang gipapahawa. Gawas nga pabayran niya namo ang iyang bay, kami kuno ang mangita og relocation site para nila. Dili bagud sobra na kaayo ni? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Gipatawag na namo siya sa barangay. Apan wa gid may mahusay. Nagbagahi gyud sila sa paghawa sa among yuta. Unsa may angay namong buhaton ani nila? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Shirley. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema nga may punto legal o mga personal nga mga pangutana o mga problema, no? Unya, before na to ipadala, i-picture lang yun no, nga kompleto ang inyong mga detalye hinungdan sinugdanan ang inyong mga pangutana o mga problema, no? So, ayaw lang yun ninyo o i-cut short no, or i-shortcut ang inyong mga pagpada sa inyong mga suwat. So, pwede niyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw, no? Hinaot unta nga, okay lang ta, sige ulan-ulan lately, weird kayo ang weather, pero padayon ta, no? Numatandog, manggani taglinog, pero mubarog ragyod gihapon ta. Pagtuo, pagsalig, mo gid na ato ang importante, pero ang pagtinabangay natong tanan, grabe, amazing gyud kaayo. No, so mo nay pinaka-importante nato gyud nga lesson karong mga panahon na nga sa panahon nga magkinahanglan ta ang sugbuanon mubarog magtinabangay di malimot pagtabang bahalag nagkinalisod. Okay? Now atuang letter sender karong adlaw kay si Shirley. Si Shirley, wa siya musulti siyang edad pero minyo duhaning iyahang anak. Di man siya musulti siyang address. Yuta gihapon ni sa iyahang mga ginikanan kay katong panahon nga buhi pa yang ginikanan agig kaluoy gipa abangan sa iyahang papa pero sus 20 pesos monthly nga pag-abang kabarato gud ani gud unsaon na siya. So
mo ni iyang mga pangutana, no? Nga una niyang pangutana kabahin sa yuta niya. Kining nangabang sa among yuta 20 pesos matag buwan sa mga 1,000 square meters nga iyahang giukuparan. Makatarunganon pabagod ni among papahawaon di man muhawa. Number 1, dili makatarunganon ang amount anymore. Ang valor sa yuta in town o pila ka tuig mo wa mo gamit. Wa makagamit o wa makapahimulos. Ang sunod gyud nga pangutana is gusto namo siyang papahawaon kay gamito na namo ang among yuta apan pabayran man niya og 70,000, 70,000 ang iyahang balay nga half concrete. Angay bagod ming mubaya dili uy. Number 1, nag-abang siya sa yuta, wa siya'y katungod magpuyo din ha. Kamo nga tag-iya, kamoy na ay katungod kung unsay gusto niyo buhaton sa balay. Kung gusto na niya bungkagang balay, pero dili mo bayad, di mo kinahanglan mo bayad niya, no? Naapod mo'y katungod nga mo papahawa niya kay tamo may tag-iya, no? So di siya pwedeng mamugos nga mupuyo gyud siya din ha, di pod siya. Pero di pod na nato makuhag pwersahan, no? So kinahanglan moagi lang gyud aning gamayng kahasol ug mag-file og kanang gitawag na unlawful detainer or ejectment. Kay supposed to be gyud unta sa tininood, dapat mo recognize pud siya unta nga di siya tag-iya ba. Nya karon kay mura naman siya feeling tag-iya, pero di man sagud nato siya basta-basta mapapahawa, diha. So mo lang gyud nay problema pod nato. So mo nay ato ang kinahanglan gyud nga matngunan, no? About aning mga mangabang, magkuan, pero uy, 20 pesos kagbaga po niyag na, pero no, dili mo kinahanglan ha. Ikatulong pangutana, matod pa niya, kay amo siyang gipapahawa, gawas nga pabayran niya namo ang iyang balay. Kami kuno ang mangita og relocation, pasite para nila, di bagod sobra na kayo ni ay, sobra gyud kaayo, as in, sobra. Dili gyud ka kinahanglan. Nga mo, give in sa iyahang demands because for the longest time, siya'y nakapahimulos sa yuta. Ikaduha, ning okupara siya with the knowledge nga dili siya ang tag-iya sa yuta and that dili permanente ang iyang pagpuyo and gi-acknowledge niya dapat na and kibaw siya nga kay di siya tag-iya, gaabang ra siya at anytime pwede siyang papahawaon anang yutaa. Di siya pwede maghawd-hawd, lupig pas tag-iya, no? So, dili mo kinghanlan mo give in. Besides, dili mo obligadong una mo bayad sa iyang balay. Samot na nga di gyud mo obligado pod nga mangita og lain niyang kapuy-an. Makadungog mo og mga storya nga yes, naayuban bayran na lang, naayuban tabangag pangita, but that is not in the law kung private property. Out of the generosity ra gyud na sa katong tag-iya og kay nagdali sila, maka-afford sila, willing sila nga mutabang pagpangita og pahawaan nila or bayran sila sa kantidad kaysa sa mahasol sila. Pero ug wa pud mo'y ikabayad, ayaw mo kaguol kay dili man mo obligado ana, okay? Ikaupat og katapusang pangutana, gipatawag naman namo ni siyas barangay. Apan wala gud mi mahusay. Nagmagahi gyud sila sa pagpahawa sa among yuta unsa may among buhaton. Kuha na lang certificate to file action sa barangay. Unya, file na lang gyud ka adtog abogado, kuha og abogado and then file a case for ejectment or kanang unlawful detainer. Kay para ang korte na ang muhukom nga muingon nga oy, time is up, pahawa na din ha. Di gani siya muhawa, inig pa-execute na to, ang sheriff pwede gyud nang bungkagon ang kanang maong balay or papahawaon sila. No? Kanang reminder lang sad sa kanang mga mangabang, di man gud kita tag-iyas yuta. Let's respect also the decision sa owner, labi na nga atong giabangan ang ginikanan unya anak na ni puli, sila man puy na ay katungod magbuot. Kung unsa ilahang gusto buhaton, labi nagwa na ilang ginikanan, sila na may tag-iya. Ato pod unta ng respetahan, no? Pero hopefully, masettle lang mo. Magkasinabot lang mo, whatever works. Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.